Kini nga 5 anyos no nga batang babae ug usa ka 29-year-old nga lalaki ang nakabsan sa kinabuhi atol sa nahitabong insidente sa NAIA di ng SUV. Matod pa sa interview no nga aksidenteng iya daw na sa tawag ani natamakan ang accelerator inay brake. Ang iya baga kasamang kuanon kanana ang dut anday abi mao to nga sa diha nga ang accelerator mo iyang naduot day ni abanti og kalit ang sakyanan nadasok uring nato na umod padung ngadto gipandaro abang nga naas iyang atubangan nga baga kaigsuuna natong naas departure area sa airport day abi kana lang po pastilang paita day kanang daghan kaayo og na sakitan hilabi na sa katong sa amahan nga makita no online ang paghilak niya ang permit niya ginaingon anak pilay edad sa ato ang bitawng anak sa OFW day nga namatay 5 years babae man to day no kaluoy taon day oy kayo niya radyo man iri nag-stalk ko gamay sa profile sa misis atong lalaki mas bata yes kay ang si Mark man to katong papa so kani sayang misis actually apil iyahang misis pod nga naangol pod napas ospital karon napas ospital post ni sa iyahang Facebook ana siya finally after 2 years and 5 months nagkita daw sila pag-usab sa iyahang bana yung pagkahuman ang iyang anak daw nangutana daw nga ay nagingon daw nga Mami, may daddy na ako. Wow, ako'y kasakit. Siya alam mo yung part kasi na nakakalungkot daw nga. Every time daw mangutana daw si yung anak, nga ano daw yung mga classmate na adoy papa ano siya wala daw yung ano daw sa graduation daw yung mga classmates kay na sa graduation pic siya wala di masabtan of course 5-year-old na bata no yan ingon lang po yung mama na paglaki mo anak maintindihan mo na din ang lahat bakit kailangan ni daddy lumayo sa atin but unfortunately mo na day kato ang last reunion sa di basta-basta gyud ay nga nagidangatan day no ang mas giistoryahan doon na po daw tulubagon ang NAIA. Na mo ganina mingon ta ko day ba nga. Dapat karon iripaso, i-review karon sa NAIA ang ilahang seguridad diha sulod sa premises sa airport day. Structural design radyo man irin kay kanang familiar mo anang ang tawag daw ani is bollard, safety bollard. So bollards ana yata na. So kada tong murag bakal nga magpugong sa mga bangga inana or kumbaga dili kayo ingon ato kadako ang damyos. So bag mga naso day. Gituyuan jud nagbutang anang bitaw kana mga agianan nga mga sakyanan nagyo na sila gipamutang nga mga barrier nga mga bugat kayo day nga mga gipamutang gipangharang day para panalitan naaman unyay magasakyanan nga murag video ma-derail day naay mga civilian at least na ay magkaharang parang impact di kayo mo diretso ngadto sa mga tao. Ana gyud radyo man irin ang pangutana ngano daw kay anak ko'y gibasa dinhi og gikan sa usa ka architectural nga Facebook page ba dito po na ko naibalan mao din ang purpose ani para masayod po ang ato ang mga tigpaminaw mga kasama no kanang bollard ang purpose gid ana sama sa gingon ni radyo man irin unya kinahanglan daw nakalubog gid na siya nagyud sa ilalom ba para nindot ang foundation tibay gid tibay nya tingala sila dito sa photos nga nanggawas sa katong sa nahitabon sa NAIA nganong murag igo ra daw gipilit ang bollard substandard ba daw kini pastilan Ginoo ko ba kay murag ang makita sa kaning makita nako radyo man irin murag wala di ba kung maputol man siya naagi bangag dapat malukat yun siya ang nakita kay murag lang ka ng mga semento lang murag gibok lang murag ana radyo man irin nara sa ibabaw bagya kasama ang iyang ligon apan bagya kasama o kung kinini ang madasbagan o mas dagko nga mga butang bagya kasama dali ra kayo in taon matikwang kana ang quotes no sa RJ Flores architectural design nga dapat yun daw na 3 to 5 feet deep reinforced concrete mao do dapat ang gilawmon sa maong bollard and mao to daghan ang utana niya napoy nag-ingon nga
mali pud gyud daw ang kaning parking space sa may entrance area. Dapat dili gyud daw na himuong parking area gumikan. Of course magawas ba ang pasahero no. Inana niya paghuman daha mga sakyanan. So dili gyud siya safe. Kana pud according sa kini nga Facebook page Radyo Man Irin. Daghan kayo ang na-question. Kalabot nini nga insidente kung substandard ba daw. Nya na po'y nag-ingon nga mahal ba daw kaayo ang airport tax. Tinood na daw. Ang terminal fee kanang mga inana mahal kaayo asa daw na padulong bitaw tinood na